Na oy. Unsa imong batasan? Unsa imong isulti mao nimong batasan? No. Mao niya, di ba? Di ba? Sakto ba? No, di ba no? Saban. Unsa imong isulti mao nimong batasan? No. Kay dili man na masulti nimo. Ikaw pati kag batasan. Pati kag batasan. Ato lang ispat. Tumuha. Bahala nun sa ilang kasulti. Imo na dawaton. Katong tulo ka shampoo ta. Tulo ka shampoo. Dili anay, dili. Kay imong gisulti mao nimong batasan. Mao na ako usa kasulti sa tao. Ako, Uy, dawat ko. nakaw. Ah, chong, kuan gina. Dawat ko. Kita na ko. Kan sa kay ingon ka na. Butan kay ko. Ko. Ayaw ana, oy bahala na mo yan. Ay mo ha, unsa nakita nimo mo? Gibay, gibay. Story na ba, story? Katong tulo ka shampoo na. Oo, dito mo ka na po. Tuwa sa to, tulo ka shampoo. Di ka to kalimtan Di man ka bay. Ang asawa bay. Ah, tama. Bikilan jud kayo. Bikila na na. Tulo ka shampoo. Higda ang bana, higda. Pag ana higda bay, nag-serve you man. Nagkuwag sila bay, babay. Na, wa ko naman te. Sa ingon day babay sa. Dong, dong, dong. Yo, what's up guys? Ngayon at nandito si Buisiga at maglalap trip siya ng ano, mga jokes. Nga. Nagpasa pa nung. Wa ko kapante. Wa ko Ay, kapante. Nagpasa pa. Palingo mo kamamanti bay. Oo, mamanti. Bangon ang bana. Bagay, bangon. Bangon sa bana sa. Ah, dayo. Manti diya. Manti na. Ah, namante, namante. Sus, pag Manti. pagtuog niya pag side view bay, takilid. Ay, ay. Ang babae kay wa ko naman tre Ah, siya. la, Haog nang nagkuha. silhig. Silig, silig. Sa unsa ko ni dong. Yan, taka na ito. Ingon ang bana bay, ingon ang bana. Ang bana ay sa. Tanaw man side view sa. Unsa man ko ana. Yan, sama na ka. Sus, bay. Sama na bawa na. Di ba litas, di ba litas sa. Unsa naman sa tao ni dong eh? Yan. Man kay sakto dili. Yan, manam kisag. Naglagot ang laki ang bana sa. Yan ba na? Ah, maayo ni. Iyang gikuan bay. Kay wa ko naman ti ang asawa niya. Sayal. Higla na to, kay bawa nag side view dili na. Singko gyud, singko. Ana. Sintro, sintro. Pag singko bay. Ang bana diha, gilabungan sa asawa sa. Dong dong, sadbot nung ay. Ah, sakot. Lala, sakot. Gagi ano eh. Ah, gagi, gagi, gagi. Ah, grabe. Yan. Gitintal gyud siya bay. Gitintal, giday. Ya. Naabot sa panahon bay. Naay asawa kay bati man to asawa. Bana, gulata bay. Kulata lang asawa. Ah, kulata. Nidagan siya dito sa mangga. Pag-abot sa mangga. Uy, nantaw sa akin. Sus, kulata Okay kong na nun. bana. Oh, sus. Nami, engkanto bay. Engkanto, engkanto. Engkanto, gido. Ano man ka day? Lang, ano, tabi, engkanto, day. Sabi dito. Sa, wala ako ang kay sa kay gwapo ako bati sa. Lah. Atan puli sa inyo. Ah, pauli sa inyo, pauli, pauli. Palaming, palaming. Atay mo rin kamang day, palaming. Siya sa nangulata. Buang ka! Kasi yung lata, siya na si Mati, may katong bana. Gwapa kay God. Ah, gwapa Pagkulata kayo. may sa, day! Nung ni gwapa magaling, sab! Basta lang sa, day, asa mga suti ko day sa, dako ng mangga, dako mangga. Oh. Balik siya, kulata siya bay, dahil sa Kulata, kulata, kagsama. Abot ito bay, abot siya. Uy, sus, tabangin daw ko ninyo. Ikulata daw ko sa kusawa kay bro. Kulata, day, kulata. Gwapa kayo. Ingon ang agta sa, bay, amin mong naong. Sa, oh, sa uli sa inyo. Lah, Abot. uli. Be, sa nya sa hinat hinat man sa balik balik sa balik pagbalik. Be amin mo among utin. Oh. Hinat man. Pag inat man gilabang sa pitas buntod. Ay, lamang, lamang. Ah, grabe daw tinago. Tapos Lapos sa Tama, baba. tama. ako to kuan. Dapat pikas buntod sa. Naglibog siya iglakaw bay. Naglibog siya sa. Asa na na. Iyang gilukot, iyang gilukot. Gilukot, Huwal gilukot. pa nga, huwal. Gilukot. Huwal pa nga. Paglukot bay. Iki pasaan. Uy, mo tanaw. Wala ni tanaw. Ay, lamang, magipikas buntod. Katullo naman ang buntod. Huwal pa nga sa. Oy, Juan. O sa mong gi pasaan uway na kanang uway ba kanang nang Uway ka ng kuwan. gahi ba? Ah, gaya, Uway na sa uway, uway uway. sa kabuang uti ni. Ikaw na sa. Naglaba dito bay, naglambig Lima ba. to, no? Ang iyang uti niya kuan nito. Jantit. Iyang gipadagan dito sa kanang Mana tubig. Manay manuslok dito sa babay sa. Unsa ba ni? Sama ni. Ata, kaun sama ni. Lima to, gordo, chong. Lima to, gordo. Okay ra man eh, kay Bisaya ra man eh, wa magsabot sa YouTube ani. Na unsa na? Ala pa na. Iya, pagi ay so. Yeah. Sa amin bay. Ay, inting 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 ug amin, inting. Sa amin. Ani si inting bay, buangon ni. Amin amin. Unsa ba? Amin sa pagting bay. Unsa ba bay? Unsa ba amin sa? Mao to gitawag og simba. Simba. Di ba ta? Simba na. Butan ni kayo, butan ni kayo. Di ba ta? Ang Ginoo manakan Lay. mo, manaasad kanimo. Yeah. Kalawat man sa. Kilamat, kilamat, kilamat. Kilamat. Kalawat kay sa. Siyempre kalawat sa. Kalawat hindi magawat. Abot maginahan. Abutin na, abutin na. Ang Ginoo manakan ninyo. Ingon ang inahan sa inding sa. Si tutod si Ginoo ug asa-asa di magtutod sa. Ug naa na, ug naa na. Tutod sa nako. Tut, tut, tut. Ingon amin sa. Pauli alang na, ni uli. Pag abot sa panahon bay, pag pangalawat, Ngalawat, ngalawat, ngalawat. Amin. Manawata, kibaw di ka. Sige na na, nang si Kristo amin mo gina. Sige. Abot libo kayo. Pag abot gyud niya linya bay, naghununa siya. Sige kay tabi ako ani mo. Na may nalawat sa tiguang lawas ni Kristo. Ingon di siya. Amin. Na siya. Lapit. Amin. Ikay una. Lagi una. Amin na una. Pag amin bay sa Pag-amin, pag-amin. lawas ni Kristo. Ingon di siya amin. Amin. Ah, kaon, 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 ikaw. Iyang itong tiguang ikay una nang. Ano pag kilawas ni Kristo tiguang ingon di siya. Kasayon pangalan ni isulti. Yeah, nga. Di ba nga? Sayo na lagi day, sayo na lagi day, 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 day. Ungit ni, ungit. Lawas ni Kristo. Lawas ni Kristo. Inteng. Inteng. Eh, Hindi, hindi, hindi. Bawi, bawi, ano bawi man? Ya, Kristo. Ano ginuwang nuwa? Lawas ni Kristo sa. Ano dito? Usa ba? Sa. Lawas ni Kristo sa. Inteng lagi. Hindi, hindi lagi. Lagi bawi, sa na tayo, lagi bawi naman sa. Bulbugal. Lawas ni Kristo do. Pag ana bay. Pag Kedua, lagi bawi day. Las lang niya. Kung ibalik. Katuloy, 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 katuloy. Katuloy eh. Inteng lagi. Bawi ka po eh. Ibawi. Bawi ka po lagi, klaro kayo. Bawi Magtunga ka. ta, magtunga ta. Magtunga. Yaw yaw inteng sa. Kasag gipiste. Gigi ko kuan. Kao bisa itong dako karon ka tunga pa may gamay. Ito nga. Uli na pagkaugma ba. Ugma. Ang iyang mama ni balik man. Yan dito tinuan day. Pag-ugma. Nga na siya ay. Lawas ni Kristo. Eh. Ay, sa santo. Yes, Bulbugan. santo. Ang palagot kay pare. Pagkaugma, Domingo sa Domingo. Be. Kuha am to niya kanila palapas sa kaning kay ngani ba? Silas, silas, silas. Oh, silas. Iputi. Katuwan baka ilailan gyud ba? Oh, alay, kada gayaan ako, chong. Kay bay. Gayaan ako, lindira, oy. Mao jud target atong bayana. Target, target. May target, target. Nalawat man. Ay babae dali. Simba so kay kas sa Domingo. Ah, galing ka. Linya siya. Ini itong babae sa taos ni Kristo. Sa amin. Iya, betan, maganda, betan. Sis katong guma, guma. Para target, ang target. Guma lagi. Target gitu niya. Iya, Lawas ni Kristo. Eh kasi siya sa amin. Lamin. Iya. Sa liguan Ano po, may katila. Lawan si Kristo. Ampo ka dito, ludlod. Siya, ito. Si Kristo to. Eh, manaw. Nanay na, nanay. Nanay na. Siya ba eh. Kay guma man. Nabuo si kitikit. Guma ko sa. Taon. Sa. Day, day, day. Kasi taon, taon, day. Sa. Ato, te.